Mayong gabi sa tanang mga kaigsuunan ug higalaan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa Pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. If you have your Bibles with you, please turn with me to Psalm chapter 1 verse 2. Salmo kapitulo 1 bersikulo 2. Ang giingon dinhi: Apan ang iyang kalipay anaa sa balaod sa Ginoo ug sa iyang balaod na malandong siya adlaw ug gabii. May the Lord bless the short meditation of His word tonight. Adunay usa ka tindera ug pahumot mga kaigsuunan mipalit og kulon kaning jar nga hinimo gikan sa yuta ug didto niya gisulod ang pahumot sa kolon sa jar. Nabuak ang maong kulon ug bisan pa og miabot og pila na ka semana ang mga tipaka sa kolon nga nabuak nang humot gihapon gumikan kay miabsorb sa earthen jar or earthen vessel ang pahumot, ang chemicals. Mao nga humot gihapon ang mga particles even after a few weeks. Ingon ana usab ang kinabuhi sa usa ka tawo nga nahumol, nababad sa pulong sa Ginoo, na-saturate sa pulong sa Ginoo. Kung gusto niyang mamalandong sa pulong sa Ginoo, aduna siya kasing-kasing nga mubasa niini, mamalandong niini, ang iyang kinabuhi malukop sa katahom sa pulong sa Ginoo. Ang iyang hunahuna, ang iyang pagbati, ang iyang dispositions, ang iyang kinaiya, mga kaigsuunan, mahimong kontrolado sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu mao ang magpanglihok sa iyang kasing-kasing hunahuna aron siya magkinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo. Ug mahimo siyang asin ug kahayag sa kalibutan bisag asa siya mopadulong ang iyang kinabuhi manghumot, ang iyang kinabuhi mahimong kahayag ug asin sa kalibutan because the Word of God controls him and guides him. Mo kini ang kabubuton sa Ginoo nga mahitabo sa matag usa kanato. Ug ang pulong sa Ginoo usab mausab ang pinakabugtong pamaagi nga mahimo kitang andam kung moabot man ang mga katalagman sa atong kinabuhi. Kung moabot ang problema, ang mga stressful situations, if the Word of God continually fills our heart and mind, kung moabot ang problema, mga tensyonado nga situation, the Holy Spirit will lead us to remember the promises of the Word of God. Ug mubarog kita sa saad sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo. Murara na siya og udtong tutok nga mga bumbilya nga atong gipasiga sa alas 12 sa udto. Dili pa nato ma-feel ang kahayag sa mga bumbilya kay hayag man kayo ang adlaw. Alas 5 sa hapon, dili gihapon nato ma-feel ang kahayag sa daghang mga bumbilya nga atong gi-switch on, atong gipasiga kay hayag pa man. Pagka alas 6, maanam-anam na nato og ka-feel, maanam-anam na nato og kabati ang kahayag sa mga bumbilya. Pag-abot og alas 7 nga wala na gyoy adlaw, diha na nato ma-appreciate ang kahayag sa mga bumbilya nga atong gi-switch on. Ingon ana ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo magapanglihok gayud during trying times, during trials and difficulties. Nga dili ra nato pansinon, probably because of our limited memory, dili nato pansinon tagdon ang saad sa pulong sa Ginoo. But when trials and difficulties come, that is when we really appreciate the promise of God. Mubarog kita sa saad sa Ginoo. Diha magyud matest ang pagkamatinud-anon sa Ginoo when trials and difficulties come. Diha pod matest kung lig-on ba gayud ang atong pagtuo sa saad sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo, kung i-apply nato kini sa atong kinabuhi when trials and difficulties come. Sayon ra kayo miingon nga musalig kita sa Ginoo kung nindot ang dagan sa atong kinabuhi. Di ba? Dali ra kayo pag-ingon nga musalig kita sa Ginoo, trust in the Lord. But when difficult situations come, diha nagyud makita
kung tinuod ba gyud kita nga adunay pagsalig sa pulong sa Ginoo. So, we have to meditate on the Word of God daily. We have to constantly open our Bible and ponder upon the Word of God and ask the Holy Spirit to make the Word of God real sa atong kinabuhi. Ma-apply gyud ni practically sa atong kinabuhi. Kung dili nato kini buhaton, luoy gayud kita. Kay wala kitay kasandigan kung moabot ang difficult situations. But the truth is, ang tinuod nga anak sa Ginoo, gutumon gayud sa pulong sa Ginoo. Kung ang professing Christian, makahimo siya nga dili mo buklat sa iyang Biblia, dili mamalandong pila ka bulan, we will wonder. Tinuod ba gyud siya nga Christian? Tungod kay ang tinuod nga Christian adunay bag-ong kasing-kasing nga gigutom o giuhaw sa pulong sa Ginoo kanunay. So hinaot nga pamalandungan nato kini. Ug sa atong pagampo karon, aduna kitay confidence na nga muampo scripturally, gumikan kay barugan nato ang saad sa pulong sa Ginoo nga atong gipamalandungan. May the word of God minister unto us even tonight. Ug hinaot nga kung wala pa nimo kini mabuhat regularly, igsuon ayaw pasagdahi ang means of grace. Ayaw pasagdahi ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagbuklat sa pulong sa Ginoo, pagbasa niini, pamalandong niini, ug pagampo according to the promise of God's word. Magampo kita. Salamat o Dios sa reminder nimo sa matag usa kanamo that we need to ponder upon your word. We need to meditate. We need to have this kind of heart that really loves your word. Ug hinaot nga imo kining ihatag kanamo, magapanglihok ang balaang espiritu kung matapol kami, tapulan kami sa pagpamalandong sa imong pulong, hinaot nga i-rebuke mo kami o Dios. Gumikan kay wala kami excuse. If we are in the Lord Jesus Christ, we have the heart for your word and we have the heart to obey your word and to glorify your word in our lives, to glorify you as the God who is faithful in fulfilling your word. Salamat o Dios. Tabangi kami sa among mga pag-ampo niining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. God bless us all.